kanasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Unsa, Vilma? Sulti mi. Oh, ay pagsinggit. Isulti ay imong nakita. Isulti. Sawa ka pa, mawa. Isulti na. Wilma, nanamisigan ng imong mata nga nagtutukspultahan. Tingog, Vilma. Ang anino, nagbarog siya sa pultahan sa CR. Dili ko maklaro ang iyang naong. Og Ugon sa Wilma. Sulti. og mingit-ngit ang palibot. Mituyok ang palibot. Og nawagtang ko sa kalibutan. Nakita mo ang anino sa dool sa pultahan sa CR? Oh, Ella, mauna ang katapusan kong nahinumduman. Og unya, ngit-ngit, basa, ngiob kaayo ang akong matil. Ano ang imong mga tiil? Sama ni! Kadina! Hoy! Ngano gikadinahan man nimo ang akong tiil, ha? Hoy! Tangtangan ni Kadina! Hoy! Maluoy ka! Tangtangan ka din na sa akong tiil! Hoy! Kisa man ka! Tangtangi ko sa Kadina! Gikadinaan ko na yan sa tiil. Mauday nga may samad ang duha nimo ka tiil. Kung mauna, dili multo ang anino. Og kinsa may nagtuo nga multong anino? Ikaw, Eric? Mas dilit ang mahadlok kung multo man ang mapakita ni Wilma. Pero tao ang anino. Ug suwito siya sa tanang bahin nining mansyon. Busa angay tang mahadlok niya. Ha? O patay siya. Kung pakita siya nako. Mahimo ba? Dili na ta magsampaki. Kinahanglan magkahiusa kang upat. Oh, Atong tun-an og maayo kun unsa kini mga panghitabo nato karon dinhi. okay. Basta ikaw musulti ila. Musunod gyud ko nimo. Kinahanglan makauna-una ta kun unsay una natong sulbaron. Ang pag-ila sa anino ang una natong sulbar. Dili ninyo mapatay ang anino. Wilma, Wilma. kung anong nakasulti man ka na, Tungod kay ang anino. Mao si Aman. unsa? Di aman? Pero imposible ka na. Wilma, luya na siya. Og dili sis makahimos pag-kidnap nimo. Gusto si Ila. Dili makahimo si amahan sa pag-drugs ni mo, Wilma. Makahimo siya. Kung doon na siya kaabag. Pila ka nino ang imo nakita sa dapit nga imo nahimutangan, Wilma. Usara. Ang nagsulob lang sa room nga itom ni Aman. Tiguang na si amahan. Busa kung maghimo man siya kabuang, magkinahanglan siya kaabag. Ug mahimong usara ka nato ang iyang kaabag. Yan pa. Nga nang mitanaom ka na ko, Joel. Nagduda na sa kanako. Husto na mo, ana. Dili mahimo nga mag-away mo tungod, ana. Anong nagtapok naman sa muli? Pangitaan na ninyo ang sing-sing. Kay mamatay na si Don Faustino. Unsa? Madam Lily, yan ako. Niya na, doktor. Doktor Moran, lahusan na si Don Faustino siyang kwarto. Kilala madala siya sa ospital. Daduna mo sa ospital si Don Faustino. Busa ka mong upat. Paningkamot mong makitaan ninyo ang sing-sing ang gipapangita ninyo. Aron dili mo mamauli ni way makuha ang gika niya. Ba't yun nagdi siya, amahan? Kung mauna, dili siya ang anino. Dili una ta maguna-una, ana. Ato unang susihon ang kahimtang ni amahan. Huwat ako, Ila. Mga sip-sip. Delikado na kinakahimtang ni amahan. Ela, kalma lang. Dili ka angin nga muhilak. Mamasin lang ta.
nga dili pa siya mamatay. Kung sa pamilya paabot ninyo. Ha? Seryosohon na nato papangita sa Singsing. Aron di ta mamauli nga wayda. Ani lang ko sa gawas mangita. Dini sa atubangan. Mahadlok ko sa sod sa bahay. Ato ko sa mga kwartos taas. Ako sa mga kwarto silong. Ato ko sa luyo nga bahin. Mangita ko dito. Ela, dali na. Manood na sa bahay. Wilma, linhi ka lang, ha? Oh, Ella. Panuwi kang singsinga ka. Anong nawa, pamilya ka. Pakita na taon na ako, uy. Gibalik-balik na ninamog ukay ang mga kwarto sa silo. Hain mo juga posible nga natagak ang mong singsing. Oh, kanang butanganan sa mga silig. Mauna lang na ang wa na mo maukay. Be, pagwas ko ng tarang gamit niya. Naghuot man ng mga gamit sa pagpanglimpyo din niya eh. Asa magid ka karon ang singsing? Babae ang tag-iya sa singsing. Matod pa ni Aman. Husto. May gisulti si Aman. Natagak kini, nalimtan kini niya kung hain kini mabutang. Niya? Kinsang niya? Ang tag-iya sa singsing. Kining ni Abas retrato ang tag-iya sa maong singsing, Aman. Kining gwapang babae nga naglingkod sa makina. Mahilak si Aman. So, importante gid kaayo ni Aman ang babae nga naa sa retrato. Hain naman ang retrato nga ako nakita. Diala, ako ni plaster og maayo, be. Medyo hanap na siya, pero maklaro pa ang tanang background sa babae. Ikaw gid ang importanteng babae sa kinabuhi ni Aman. Tungod kay mahilak sis pagkakita niya nimo. Gipatuyo ko pahimo ang manikin. Ha? Migasto kog dako aron masunod ang naong niya sa manikin. Kining babae sa retrato ang gipahimuan og manikin ni Amahan. Mao di ay nga parehas og naong sa manikin ang babae ining nias retrato nga naas makinas panay. Mahal ka ni Amahan. Kinsa magining maong babae, Amahan? Magkatago ka ba sikreto? Oh. Kunon sa ang isulti nimo kanon, ato ra na Amahan. Siya si Arabella. Arabella? Oh, siya si Arabella, ang labing importanteng babae sa kong kinabuhi. Imo ba siyang asawa? Ila, salamat sa iyong pag-anhi sa mansyon. Ikaw si Arabella. O bisan kung wa musulti sa amahan ko asawa baka niya o dili. Klaro na kaayo nga ikaw ang importanteng babae sa iyong kinabuhi. Og ikaw si Arabella. Ikaw ang tag-iya sa singsing nga among gipangita. Hain naman ang akong cellphone. Diara, gamitan akong scanner ang pagkuhag picture ni mo, ha, Arabella. Noon, nalimpyo na ang suod sa butanganan sa mga siligong na paso. Ako ng siligang kining saog nga na puno sa abog eh. Uy, unsa mo nang migilaw sa suok? Oh, bato ka na. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain
lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!